Dul-an sa 4,000 ka mga trabahante sa sportswear and outdoor apparel company sa Mactan Export Processing Zone kung MEPZ mawad-an ung trabaho karong buwana. Kini human hingpit nga manira ang naasyung kompaniya. Siluan mayroon dina sa report. 8 ka tuig nang nanrabaho sa usa ka dakong sportswear and apparel company sa MEPZ si Nolan Pedrosa, 34 anyos. Tungod sa taas na niyang kasinatian, usa na siya sa mga team leader sa production department. Ning bago lang, gipahibaw na lang siya ang iya mga kaubanan nga kutob na lang karong si Manaha ang ilang trabaho kay hingpit ng manira ang ilang kompaniya dinhi sa Lapu-Lapu. Patibok yung kinabuhi, gitan sa nga pagalitaan sa magpamilya, diri naman sa kuwan. Diri naman na Google yung life. Sana nga, ang ubang, hindi malikay na magbilak. Gikonpermar sa peso manager sa Lapu-Lapu City, Kim Francisco, nga moabot gayud sa 3,978 ka mga trabahante sa naasyong MEPZ locator ang apektado. Hinuon, misubay man sa proseso ang naasyong kompaniya o nakigalayon kini sa Doli 7 o sa peso Lapu-Lapu alang unya sa ipahigayong payout. Dugang sa peso manager sa Lapu-Lapu City nga nakig-alayon usab sila sa DSWD-7 aron mahatagan og hinabang pinansyal ang maong mga trabahante pinaagi sa ilang Assistance to Individuals in Crisis Situation Program, lakip na sa TESDA alang sa mga scholarship program. We have talked with TESDA already and they have made some pronouncements that they are willing also to provide scholarship programs to those na willing mo appeal or mo eskwela sa ilahang mga training programs. So far na ay mga 150 slots for call center or contact center na NC2 training and 75 slots for hilot massage. Sa opisyal nga pamahayag nga giluwatan sa naasyong sportswear and outdoor apparel company, ilang gipasabot nga ang desisyon sa paghunong sa ilang operasyon sa MEPZ resulta sa gihimong supply chain consolidation strategy dinhi sa rehiyon sa usa sa ilang mga key buyers nga resulta usab sa nasinating kalisod sa global business environment nga misangpot sa paghinay sa ilang patigayon. Nakadugang pa ang nagpadayong way kasiguruhan ug ang pagkamausab-usabon sa merkado sa kalibutan sa kalisod nga giatubang karon sa kompaniya. Nagpasalamat ang naasyong kompaniya sa nasod sa Pilipinas ug sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug ipasalig niini nga mahatagan og support packages kon separation pay ang mga apektadong kawani. Matod sa peso Lapu-Lapu City, ang naasyong kompaniya ang usa sa mga pioneering locator sa MEPZ ug kapin sa 30 ka tuig na kining nag-operate. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.